Rararapan mo eh. Gatang bukungan. Eh, may nagtuloy tao, may group tayo. Lalo na Nagbiyarakit. focus ka nagkagabi. Eh, bata na bata ko eh. Taktik kalugungan guys. Kasi manong Kevin. Kani manong Kevin. Eh, grigrigat akon. Ewan ni manong Kevin. Makiraupan. Ito na eh. Sabi naimas mo lang ata di papulutan da. Na. Naglalap di pangawawisan mo kanina. Dito sa adatan ko pagpulutanan di. Tudo. Tudo mo baboy. Wow. Aga. Sasatong nga rin ah. Na. Baka may bawang. Ang sabi, tadir-tarap kun. Madi-ati ikid. Na. Bati-bati na mo ni Menon. Ulukas siguro ka, pakas kayo mo tisinan ulit. Pero kasi ka lang tibot-tibot. Pagrigat ka, manong gabi. Pero may karoda ng chok, ne. Sorry si kami mo naman. Hirap kami mo. May kami makira, na ta. O buti igatang dibugungan. Na. Gusto. Na. Irun. Na. May makirap ka, Irun. Na. Hindi nga rin-grigatan, ne. Kita mo tarap ko, ani. Ne. Nagbangad. Wow. Ito mo bayadan di 1,007 na. Alita na. Awan na ron. Pura na makalwa. Kamang pampanuno. Eh, may tug. Ang kamat. Kubong ka lang ka. Yan ako bang. Ano, buti ka pa. Anong gabi? Na? Nga, kita na buntok. Siyempre, inayatin tayo ah. Kantahan tayo makikukwa. Tama mo na kami ko ah. Nih, sa ni Justin ni. Sa ni Justin ni. Oh, may nagpo ah. Ate, gulay ka ah. Tayo ito rupos ko pa eh. Baka da kompleto hindi tantang ko. Na. Amo may lumlumin. Nih. Nih saya atom ko na naman si Jong eh. Oh, na yan. No, kastoy na tanga tatik. Kanayon na nako. Riga lata ti riga yes to ni. Na. Kung natin niya. Awanan. Agpanglaw na tao. Bangki-bangking sapa yun. Tayo ata na eh. Nilawin na ba di route ko? Nairon. Nagpaspasalitan ko ni. Sukalo di bantay. Ganun ka na, gano'n na. Nagulat ko na po si Jay. Lagi ni Jacking. Rigat pinagbiyak. Ingat Kevin. Nag-ano sa pitighaan pa ako. Amin ko lang nga pangawawisan ganing kanya. Origin eh. Mungortahan nga po Kevin. Mungortahan na mungortahan. Kaya, Tigil-tigil ko na. patigatang tibagbuong ko lang. Lalo ko na pagkat ka na di pulutan tamtama. Si puta mo. Na. Ito ka na umay. Pakudoy. Na. Nya nga rod. Ke damdaman na na. Kung ano?